Dah. Ha? Ini kagabi bangikit man kay atong palibot oy. Mag-order sino tag suga. Magpalit na po tagsuga. Dako na kitag bayaran sa kuryente ba? May pagsular na tong paliton. May pa. Solar na lang para di punta kayo madakan sa kuryente. Nadiki kwarta. Naunsa man na siya nga ikaw ang gusto mo palit og suga niya sa kuha ka mangitag kwarta? Sus pa, palit na inagod na. Ikaw may naitrabaho. Tama gyud ka sayon. Ikaw man nay trabaho pag-order na lang diya sa imong cellphone no. Ah, okay. Watay mahimuan hindi mag-order. Pwede rade na pa, hatod po na dire. Oh, pwede ra. Ihatod ra po na nila dire. Bisan unsa imong i-order pa, hatod gyapon nila. Oh, bisan unsa ra imong i-order, ihatod gyapon na nila. Pila magabuka tong paliton nga solar? Isa lang. Ah, sige. Way problema. Ako'y bahala. Grabe, ugma man dahil maabot ba eh? Adali aragod pa. Gani no. Inana nakapaspas ang online karon. Pagka na-visit, may mong bala pa. 24 hours later. Noong gahig na wong nagdalag pinya. Uy, gwapo, murag lami na imong gipit-pit ba? Karimpin niya, lami yun eh. Basin pwede ta ka makapangaywan na gwapo. Oy dong, di dyan ako ni pangatag ni Pinya daw, ako dyan ibaligya. Kaya lang isa ko gwapo, kanang gamay. Dong, dili dyan ako ni pangatag dong, baligya dyan eh. Utawon lang na ako na gwapo. Lilay ko dong, makay kwarta. Nalagay ko yung kwarta sa balay. Kuwasin yung balay ka, ulatan ta ka. Wala jud kay salig sa ako gwapo. Excuse me, pwede mo tanak? Unsa man? Asa din ning balay ni Madam Imyat? Aman ako na kuya. Mao na nang gi-order sa online. Oh, murag solar man ni dong. Maujud nang gi-order gapon dali ara oy. Dali ra gyud dong basta online. Asa yung balay dong kana? O kana dira o. Ah, sige, hatod sa nako ni. Salamat. Matay dali ara sa online oy. Order day ko. Sa may mo orderan dong. Ta para ni sa mo wa. Unsa kay orderan itong bata para sa ko ah? 24 hours later. Ayo. Asa day balay ni Kuya Frankie? Tara dito eh, lagyan na nimo. Asa katong dito? Oh, kana diya ba? Ano diya eh? Oh, nagipadala dire, confidential. Oh, pwede na na ipadala ka ron? Oh, pwede na basta't na kay kabayad. Okay, kana na balayo, atuwa lang. Ah, sige, salamat. Ayo. Ayo. Wala pa yung bagong gatod. Oh, unsa man sir? Morning balay ni Kuya Frankie. Oh, mao ni. Ngano man dai? Unsa dai na? Namang gipadala sa imo confidential. Pati murag mao man akong gipadala. Amaw ba? Ali, dali sulod. Sir na sir. Sama na sir. Patay, mao gyud murag tulong man to. Duwaram na. Pinadala mo na sir, palagi ako receive. Asa man nagikan sir? Nasayon man itong pangalan sir, parehas mga apelido. Na ako wa gyud. Ay pandamay. Ano sa kuha man nga paingon nga kuha man ang anak? Ay, sa imo rin ni anak sir. Ganun nagbalik-balik may sa imo. Ay, tulo man rin ni sir. Ato sa ko sir. Sakto jud tulo. Ba, nasipyat kog padala. Kabarok man unta day na.